Importante kaayo ang edukasyon sa nutrisyon tungod kay mao kini siya ang pundasyon para sa himsog sa tibuok pamilya. Kay kung edukado ang ginikanan, mas nasiguro ang kaugmaon sa ilang mga anak. Ang akong pangandoy nga ang matag bata motubo nga himsog, aktibo ug edukado ug mapahitason sa ilang kultura. Kay ang mga kabataan nga edukado maoy lig-on nga leader sa umaabot. Hi, maayong adlaw ka natong tanan. Ako si Angelita Aquino, 40 years old, IP Women from Barangay Mapaang, and former Barangay Nutrition Scholar for 10 years, and I was awarded as a National Outstanding Barangay Nutrition Scholar last 2017. Usa sa pinakadako nga epekto sa akong pagpangalagad mao ang paglantaw sa mga kabataan nga himsog o aktibo diha sa komunidad. O kini dili lang kalampusan sa mga kabataan kundi pati sa tibuok pamilya. Isip IP Women, makita nako dinha nga ang pagpangalagad nga adunay gugma o kinasing-kasing dako kayo siyang kalambigitan para sa kalambuan sa ato ang komunidad. Usa sa akong mga inspirasyon sa pagpangalagad diha sa komunidad mao ang mga kabataan, mga indigenous people, ang akong pamilya nga mag-guide sila sa kanunay sa maayong panglawas aron malikay sila sa mga sakit ug mahimo silang aktibo sa mga panggobyerno na mga activity ug kini sila maoy pundasyon sa ilahang paglambo sa umaabot. Isip IP Women, akong gisiguro nga ang tanang pagtudlo nakaangkla sa kultura ug tradisyon. Kung atong lig-unon ang kahimsog sa atong pamilya, atong gitukod ang lig-on ug mas hayag na kaugmaon para sa tanan.